Ay, hello mga kalosonos, mga kapalowers, mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi kanatong tanan no, kumusta? Adlaw day karong Huwebes no, pitsa 21 na sa buwan sa Mayo, tuig 2026. Karon day no ni ana sa laing Sugilano no. Kun ako ang pasultihon, ug sa dili pa day no sa tao kay ko sa tanan nga nagsunod. Aning dramahan no, salamat kayo sa pagsubaybay no mga kalosoners, mga kapalowers no. Thank you kayo. Ug karon ang suwatan pa karon day pinadaa kini sa usa ka babae no nga magpatago lang sa pangalan nga ay sinuwat kini ni OG Kumpok Lakasa mga kalusuners no. Mabahin kini sa iyahang anak nga murag may pagkadipensya gamay no mga kalusuners karon no. Ubani ko ninyo sa pagpaminaw sa kun ako ang pasultihon nga ang sender si ay. Kini akong problema, bahin ni sa among anak nga nasubraan sa pagpangga. Aron inyo kayong masabtan, ingon manggod ini ang mga paghitabo. Gugmang putli, mauday pasalig, maoy bahanding labaw sa bulawan. Matud nila Uy, good morning, darling Soler. Ay, lingkod. Ang akong kape. Ready na ang pag-inom na laykuwang, darling Soler. Thank you, honey. Ay. Baby. Nga, unsa man, sakto ra sa timpla. Basta ikaw nga akong mahal nga mo timpla, honey. Lami, basta nang lami. Char.com.ph, uy. Tuod si EOG Buds. Wa pa man lagi. Bitaw, no? Yaya Subing! Yaya! Madam, ay! Dali na ko, ya? Madam, ani anak ko. Insigida. Unsa man, madam. Hay, di mong alaga, di ay. Ay, uwa pag ko'y binuhingayupan, madam. Ang imong alaga ba, si Iho J. Buds? Ay, si Dong J. Buds di ay. Klaruha, madam. Uy, wa ka may klaro. Ay na, ako na no iway klaro, ani. Asa naman di ay Yaya Subing, ha? Bitaw, asa naman din siya yayasabi. Ay, tuwa sa kwarto niya, Sir Soler. Nga nung wa pa man mo gawas. Bitaw, Yaya, nga naman. Nga nung wa pa mo gawas? Gikapoy ko no siya og duwa kagabi sa computer. Samaan ng duta, crossfire, fire in the hole. First blood. Naunsa. Nabuang ka na, yayasabing. Ay, nakasundog raman ko sa duwa sa computer ni J-Bad, sir. Hain lagi si J. Buds, ya. Ay, di lagi mo eskwela kay gikapoy og duwa sa computer. Kagahe ba ninyo ko? Ay, bangog sa Yaya. ilong. Diha na ba ay, di ba mo kasabot? Uy, Ay, nayapag naman ni si Yaya Subing. Uy, mura ni Yaya nga mga sabag agawnahan. pasag din na lang si yayasabing. Marubat tao niya nagatiman ni Ihoy J. Buds nga nagdukay ni sa ato. Katakantas ako. Kay kal, miss ko ilaro na. Dala ko sista. Okay. Love me with all of your heart. Papasan na ako. Mami ay. Taon na yung taon. Uy, nagpaaputas na Soler ni mo. Pero mami, hindi ko ganda ang eskwela. Kapoy ko. Pero si daddy ni mo. Oh my God, daddy. Ay, kapoy sa ding daddy. Oy. Sige na, naog na ba? Naunsa man ka, Di na uy. kay ko ganahan taon, Miss Tulia. Pero Sige na, naog na. Honey, Ay, Han, Pasag yapas di man ka. pasag di mo po ay una si J. Buds. Pero, darling Soler, Pahuway lang una, Ihoy J. Buds, ha? pinangga gini ko ni mo, Daddy Soler. Pinangga. Kiss ko sa pinangga na kong anak, bin. Di gusto lifta, Daddy. Amoy baby pa man gihapon bisan Baby, 30 anyos ka na, ha? Thank you, Daddy. pero hangtod karon high school pagihapon na siya.
Ay, di man mo ka ng eskwelahan, honey. Mami, dili na maraton. Unsa ka? Di lagi. Kay bawo ko, ana, pero nagsakang imong edad, J-Buds. Aw, ayaw kong birthday, he. Aron di masaka akong edad. Bangal sa ilong. Ang sa ilong. Mao niya mong anak ni Darling Soler, pinatuyangan siyang daddy. Pila ka tuig na guning nag-high school pero wag gyud tapos-tapos. Kung unsay gusto ni J-Buds, ihatag din siyang daddy. Unya to? Banog? Madam! Madam ay! Siya to. Niya pa malagi ka. Ano pa makamulakaw pa sa eskwelahan ni Iho J-Buds? Saan ako paglako, madam nga? Wamsan mo skwela si Dodong J-Buds. Masad? Maong niya, gihapon ko din ni madam. Naglimpyo siya sa kanan. Nipis, nipintal mo na. Sige na kong trapo. Bantay ka? Kabantay bitaw ko. Maduga na sa kanan na mahilis na. Riktik. Pero hain di siya paingon. Aw, kana noon. Wag yung ko kabantay, ma'am. Nga may gawas siya. Wa day mo gawas? Wag mo gawas o gawasan mo sud. Tayo pa libugan ang istoryaha banog oy. Labing siguro, madam. Naratos kwarto, madam. Uban sa iyang yaya. Unsay nga? Unsa? Mao ka na nahitabo, honey, ay. Oh, Darling Soler, wala sa mo eskwela si Iho J-Buds. Parsag di lang. Atuyang ilang sa gusto. Gusto ka nang imong gibuhat niya, Darling Soler? Ayaw ka pala ka, honey. Doon mo may gitawag og late bloomer. Late bloomer ang atong anak, mao ba? Mauna, basta relax lang, ha? Relax lang. Kay ilisap ko gusto mahiubos ang atong pinalanggang anak. Uli ko ihuta siya. Nag-inusara, siya ang atong special child. Kabantay ka? Kabantay. Basta ato ang pingan og mahalon. Darling, Ihatag ta kaniya ang tanan. Bisan pa og ang langit, darling. darling. Pasensya ka na, darling, ha? Usarang ginahimo na tong anak, ha? Dili na kaya. Kabantay bitaw ko, ana. Doon ako din sa bahay, o sama sa gihapon, may pasalubong ko ninyo duha ni Iho J-Buds. Thank you, Darling Soler. Okay, sige, bye. Baan ba nang imong kitanaw sa cellphone, Dodong J-Buds? Alingaw man tanawon, good. Ay, permi, tagyo kang makita ng mutanaw, anak. Ganahan mo ko ani, oh, tanawa, oh. Ganahan ka. Ato ni sundo na. Sundo na to. Ay, Kita ka na? murag gidangat ini. Isprikitik. Hala. Darling, ni anak ka. Honey, flowers for you. Thank you, darling. Okay, naidawata ang laing set sa mga alahas sa alalim. Wow! Sige, dali. Ubanin ko sa kwarto ni Iho J-Buds aron mahatod taning pasalubong para niya, ha? Oo, Soler. Oy. J-Buds? Daddy, ano sige na katanaw na ko, ha? Ay, kawa ba yan ninyo ibuot, oy? Pataka man lang mo pangabli. Busy kay mi dinhi, oy. Mami, Nagpatong ka ni Yaya mo subing, ugwa ka mo'y sapot. Practice. Unsa man mo? Practice. Sundog na mo sa lida cellphone, ha? Lingaw mo good kayo, daddy. O nga, talawa, oh. Kita ka di, kabayo style. Awa. Unsay nga? Taon, uy. Kalungan. Sundog sad mo, Madam Ay, Sir Soler. Ni do talagi. Nag-abot yun ang duha nga pulos may buot ay tiguwang naman aning usa. Lindo tiguang, mami. Uga. Uga. Mami. Lili, iya, tigidig. Padayon ta dari. Iya, tigidig ka. Iya, tigidig. Kami nalay nauwaw sa gibuhat sa akong Iho J-Buds sa iyang yaya. Akong tangpukngan pero nibabag man ako si Darling Soler. Di siya gustong mahiubos namo ang among anak. Gipasagdan na lang sad namo. Unya to? Unsa? Mao na, darling. Nay eskwela sa Iho J-Buds. Pagsige na lang kini og cellphone aron mo tan-aw ang mga babae nga mga sexy kaayo nga nagsayaw-sayaw. Ay, sila glumlum ang iyang yaya. Nanay. Naran duha ay nag-agbayay nanganaw sagdan. Mami.
gikan sila sa kwartong iyo, Jipas. Gikan, maog yun. Mami, Daddy. Iyo, J-Bads. Jipas, iyo. Ingawa na mo dito, yaya subing dito kwarto. Oy. Tinuod na, sir. Madam. Nag-unsa man kuno mo Ah, dito. balay-balay, may Daddy. Nya, tuslok mi sunlutan. Siya ay nanay ako itata. Kuta. Kabantay ka na. Miabot gid ang panahon nga akong gikahadlukan, wa ko magtuo. Nagtuo kong tiguang na ning among yaya, ay namabdos man. Uy, unya to. Uy, mabros ka na yun, yaya subing. Ang di magkulong adi J-Bad, sir, kundi siya maluya. Uy, Idara naman ka. Wa ko magdako mamabdos ka. Ay, minupusal, baby, maning ako. oh, Ha? Menopausal baby? Subing yaya. Dodong J-Bad, Oh, sa man, Sa man ha? Warto ta na, warto. Mag-unsa man ta dito, kabayo-kabayo na sa ta. Sunlutan. Aha, sige. Kinuong ko, Piki ako aron katug ko ha. Pek-pek. unsa, hani? Oh, lagi. Wa na matuog sa servants quarter siya subing. Asa naman yan? Tuan na dong sa paghiga ni Iho J-Buds. Pagnaag sa inong. Dodong J-Buds. Dodong J-Buds. Hoy. Ano man yaya, tuslok na sa Dili to slok, oy. Ano Nanga, kudong. Sama na nga. Nangitag mangga ang baby nga niya sa akong tiyan. Ano di ay na yaya? Yes, dudong ko. Ay, kabala ka. Papalit ang daddy. Kinsa man ron. Si J-Buds tingali. Katlawon pa man, honey. Tante siguro. Ebli. Ay, abri na, sud lang. Oh, Madam! ya subing, ikaw na eh. Ay, Ganong naiiri ni amang kaon sa marito iyo, ha? ay kisugo ko ni Dodong J-Bad, sir. Ha? Naunsa? Nga, sir, papaliton kag mangga karon gyudayon kay nangako. Unsa? Karon gyudayon, sir, ha? Kanang hilaw-hilaw nga hinog-hinog nga mangga, sir. Ha? Ayaw paglangay-langay kay kakaroon na kay ko. Lihok na, sir. Enseguida, rapido. So sa bakuta. Mo na among problema ron. Tiaw mo na kami na may hinuoy sugo-sugoon sa among katabang. Unsa man ka mo ang pasultihon? Ay. Lord! Good morning, Lord! Good morning, Mama Mary. Salamat, mga pagampo. Masalamat kay Lord. Salamat sa tanan. Ate Jinjen, good morning, diha. Good morning, Kuya Alan. Hello, good morning. Ay, Ate Pres! Ada naman day ka. Bina ko Maring adlaw sa tanan. Kaping matapang nga kaya kang ipaglaban Ate Pres ang said Panyawan Coffee Mix. Nya, si Bambina pod, naghahunad taon sa iyang samad. Gihunaran niya Panyawan kanang said liniment oil. Pero ayaw, una mo'y samad ayaw, butang istunga ha. Anak ras kilid-kilid. Mga na ihunad ninyo sa inyo hang samad ha. Kaya para ang mga kagaw, mga matay na sila. At si Jinjen, dali ka! Kuya Alan, magpasalamat sa mga mama Kuya Alan nga perming ni palit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata niya para sa mga dagko palit sad mo. Don Pepe Dark Chocolate ugom-ugom sa busa Diamond Yema, OBM Special, Tasty Fish Cracker ug Paulitos Macaroni Crunch kay crunchy. O sa tanan po natong mga bata ha. Kalayangan kinahanglan yun, inikapadung yun nato sa eskwelahan. Magkaon mo, niya, hindi ko man yung kaon, inom na mo dun Pepe Tablia pa doon mo sa eskwela kay nindot kay atong pabati ang mga bata. Ang mga klase sa istorya o ang klase o mga istorya sa inyo ang mga maestra, masud yun sa inyong utok kay kondisyon ka. Happy magyug ka ana. Nindot magyug kay na unya ugom-ugom sa
OBM espesyal og Paulitos macaroni ay kaning Diamond Yema espesyal. Paulitos macaroni crunch og tasty fish cracker ang inyong bawnon. Happy gyud kay mo sama sa pag-adto ninyo sa Happy Mart Luna Kulon Tabunok ug Mactan. Kay happy gyud kay dito kay sulbad ang krisis dito sa karon nga panahon nga grabe gyud kayo ang krisis sa panahon nato karon. Basta ato mo sa sulbad yung kanang krisis nato nya duna pay donuts are as kilid sa Happy Mart Mactan o diha sa may Banilad. Unya sa tanang mga tao ni former Kapitan June Ramos ka nagbuhat siya Miguel Pulyar fertilizer good morning ni Boria Kap. Sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito, Dodo GR Pipito og sa Bromwich Beach ni Ma'am Shin. Oy kamong mga dunay mga bay din nga di na gyud mo kalugar og limpyo tungod sa kadako sa inyong balay or sa pana din ha ang mga maid o mga kuan dili na makaakos paglimpyo tungod kay daghan kay trabaho. Tawag lang boss Bromwich PH dayala na ninyo ilang number na sa Facebook. I-type lang Bromwich PH service cleaning services. Makita na niyo ang Bromwich PH ni Daishen Pipito, anak ni Kuya ni Pipito. Tawagi lang na. O nya sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asdar, Sir Ricky Asdar, Sir Ryan Kangki, Ma'am Casmer Araraw, og ingon man si Kusyal Lester Daan, og ingon man si Kusyal Frances Espares. Nga ang ilang mga tao ang gipagamit sa ilahang opisina ang atuang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban kay kini ang SED Panyawan Coffee Mix nindot kay ni imnon labi ang magtrabaho kay kondisyon kay kapanington ka nindot kay mapagtrabaho mahuban ang imo trabaho way kapoy bisa mag-drive ka unsa pa na diha inom gyud mo og SED Panyawan Coffee Mix kay the best kay natong imnon kun duna tay trabahon. Okay, salamat kayo Ate Pres. Okay, ug ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katong taas og sugar, ingon man ka ng mga bukol-bukol nato sa atong lawas, ato nang imnan og Sed Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katuluso sa kaadlaw inom. Sa buntag, una kamuktaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Iligpadiuto nimo maghapon, usagapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon una kamuktaon sa imong paniuto. Maghapon sa imong pagpanihapon niya, inom na pudaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nito na problema aning kidney o UTI, ayaw na mo kahadlok. Tungod kay doon na makatambal ana, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, basta Kugon. O sa tanan po na itong mga kaigsunan nga migamit sa atong number 1 nga hapla sa Kabisayan ug Mindanao ang ato ang the best nga ihapla sa panuhot, pabaol, panakit sa kawalawasan, Maricos Benz, katul-katul, kutos, kabataan, ilikay, pagyutas sa nigikon, mga haplas na sa ato ang SED. Lanimit well nga tinuon yun mo tabang na to, tinuon nga makawagtang sa atong problema sa panglawas na to, kaning pangapanakit yun. Labi na yun ng mga katul-katul, paso, ato lang nga plasan sa ato ang SED. Lanimit well, pero sa buta, kanang naa sa butika, anha tapalit sa butika. Di ba, Edwin? Tinuod na sa butika rin kita makapalit. Pero naagi Facebook page ang SED Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalangi tayo pang Panyawan Herbal, niya makita ta ng produkto dito sa SED Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, SED Element Oil, o Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kinatas kabukiran nagpuyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang ta, kay the best kayo order mong Shopee. O niya,
Pasalamatan sa nato si Father Tommy Ogpo ug ingon si Father Joshua kaduna. Good morning nyo diha. Father, unya labi na gyud sa mga tao ni Ma'am Nenen Moreno ug Sir Ricardo Moreno. Good morning nyo diha, ma'am. Unya sa tanan po mga tao ni Ma'am Faye Bayarcal diha sa Bayarcal Eatery. Good morning sa pasalamat sa paggamit ninyo sa tuang said liniment oil. Thank you kay ninyong tanan, ma'am. Good morning! Alin na kami na Lady Jean Aradelios, Sister Sarah Sisuelos, Brother Amado Sisuelos, Isnien, diha sa Kamparang, Purok Eucalyptus, El Pardo, Buluon. Salamat ay kung magpalimutan sa atong mga kabataan sa pagpangaligo, ang atong celebrity Kujik Beauty Soap, yung mga bata ni Barangay Captain Rinier Romagira, o Nick Romagira, atong chapter president. Celebrity Kujik Beauty Soap with glutathione and papaya extract doon na sa kini mga sangkap nga natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Celebrity Kujik Beauty Soap doon na kita mga up-up, mga tol-katol, pugis-pugis, doon na baka kita blackheads or whiteheads. Celebrity Kujik Beauty Soap. Apan mo na laman sa butika para ang inyong mapalit original para dili ka mo mailad. Ha? Mas maayo ka magkita sa ninyo nga doon na kanay selyo o doon na kay tatak. Sid Marketing. Thank you. Anya mga kaigsunan, kining toksin, grabe yung kini mo, patay yun nila itong toksin. Mauni mo dag, mga ngilgig kayo mga sakit. Grabe yung kini toksin, God. Mauni mo patay sa atong blood cells, mo daot sa atong blood cells. Ang cover o puto sa atong blood cells, mo daoto na ni. Kadaot sa atong cover o puto sa atong blood cells, mustiki o blapot ang atong dugo, mo nang masakit ang mga major nga mga sakit. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa natong balatian, constipated ka, o ingon man ang atuang kidney problem. Mo nga, inom yung kag G-Detox. Kay ang G-Detox, usakan natural nga detoxifier, natural nga remedy. Tigwag tang kinis balatian, puno sa nutrients, nga may makapaligon sa atong vital organs. Ang atong pag-inom, simple, yun mura maintenance dato, usa ka kapsula, usa ka oras sa di pa kamukaon. Pero doon na kay balatian kinalang katulog yung kayo ng buntag udto hapon. Usa ka oras sa di pa kamukaon niya, imnan yun na datong 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. Busa kung gusto kang muwagtang ka mga tuksin sa imong kalawasan nga mainungdan sa imong balatian o garon ligon kanunay ang ato vital organs inom yun ta matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog kay number 1 kining mo flash out sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Ate Pres, Bam? Ay, hello! Kasi nga sa itong sender gulya. Si Ay, Bam. Kani sa Ay. Nga... Masa yung problema ka ito, ha? Kani yung anak. Ate Pres! Ate Pres. Ang yung anak taon nga. Ala Goliath. Hello, Ate Pres. Sorry kayo. Ano sender di ay? Atong sender si Ay, Ate Pres. Ay. Niya, kani sa Ay. Problema siya ni yung anak. Medyo... murag kanang dugay bitong unsay pangalan na Bam? Late blooming. Minopos. Sa minopos. Late blooming. Late Sa bloomer. patawag ni mo late development. Mabot lang. Unsa na siya nga medyo kuan Ate Pres kanang wasi dili mo way buot kay eskwela pero wa lagi dugay kayo 30 lang pero high school pagyapon. Karon Doon nagay diferensya gamay. Unya ang iyang na tripan Ate Pres sige sa tanaw-tanaw ning cellphone kaning cellphone kuan gani siya. Ngano di ay? Sige sa tanaw ng mga ang gibuhat sa cellphone. Wag kada bang mag Kabayo siguro. Ya, unsa na diha? Tuslok sa kanang baki, tuslok baki o diba? Tuslok sa mga ng batuli. Nya. Mao na mabdo silang ilang yaya. Nya ang suguon sa yaya kay ang suguon sa iyang yaya iyahan mga ginikanan parehato na nga siya ang suguon niya papa palit itong bangga na yan. Dali. Mao na ilang problema ron. Saon ani nila mao ni nga ilang maid mo musugo nila niya lisura na mabdo silang may tuslok sunlutan day kuno Ate Pres tuslok sunlutan mao ni lang kuan. Onya kaning
makaingkon yun. Ani ka ni cellphone yun. Kaning grabe kaning cellphone eh. Mga bata ron, dali ra kay katon anang mga inana. Mao good. Mga bata nga Tinuod di daw. sipon. Ang tinuod na grabe kayo. Buon mo hugas pinggan. Unya ra. Unya ra. Ako, din sa ko, ako nang konsultas pare. Ati Pres nga, kanang tanaw tag di jud kalikayan makatanaw gyud anang porn di gyud kalikayan ba. Naami kanang mag-una-una sa Facebook na mo pop in lang kalit Ati Pres niya mo nang mga saliday ko. Nga gipangutan sa Parisa. Naidaghan nindot gatadaon sa social media. Likay lang na ninyo ang pagtanaw sa Mao. anak. Kay sa man gyud sa saon nimo. Nya ako sa di man ko kalikay dong kanang. Kanang size anyo sa mo saon man. Sa man size. Sa imong pangitaon. Ayaw ta. Arita sa paambit lang. Ya bang, ari bang be? O ari kas abit bang? panultihon 29 versikulo 15. Ah. Ang pagbadlong o ang pagpantun makaayo sa kabataan. Kung pinatuyangan ang usa ka bata, mahimo siyang kaulawan sa iyang inahan. Oo, kana. Dining gutluan na ulawan apil ang amahan. Tinood ay. Oh, ang ginikanan apil dili kay nalahas ang amahan. Ambahan. Tinood na. Apil ang amahan og kawawan eh. Sa rapod ni sa ilaha mga ginikanan tungod kay ilang man patuyangan ang ilang anak. Kay bawat sa ilang anak ang medyo may gamay nga diferensya kanang kitong ingon man ang apapa nga late bloomer. Anang ila ra po tatong gibantayan. O kay ang mga kabataan na bilang makalalakin-an usahay ang kabuangan kana man gitawag og usa nang gawna sa scatter dili itong scatter kanong usa tong duwa sa mga kabataang laki. ML. Oo, ML, no? Mao man ni kabuangan kayo sa mga kabataan. Kaning ining iyaha kay Karon Roblox ka, bam. kaning iyaha ang kabuangan na niyang anak kay magkinahanglan magpartner nga babae, lain ni siya. Lain eh. Dapat inyong gi-monitor, no? Ma'am Ai, Sir Sol, inyo tang gi-monitor ang mga kalihukan sa inyong bata kay bawa man mo nga medyo may gamay sa nga diferensya, inyo tang gi-monitor hasta ang yaya wat ninyong gipaduol. Di man kakatong naablihan lagi, bam. Sila pa kasama si Aya, Ati Pres. Saman mo, mura mo ko'y buot. Kita mo busy kay mi diri, magabli mo kal. Inyo rin kwan, ang inyo rin sa ipakita ang inyong tang punga lagi kanang na ang nahisalaag kay kuwang sa pag-agak. Og nakuan pa ni, og nairo pa ni, inyo tang hiktan kay himaak. Himaak makapaak inyo tang gihiktan. Ang sayang hiktan. Kaya inyong pag-agak na kuwangan kamo sa pag-agak. Ang iyang anak, kuwang sa pag-agak. Kuwang. Og katong maid. O kamo magadikanan o kanang inyohang sulugoon ni Mabdus naman kanang naang dili ra bata ka ingon og kanang imo nang pawaon imo nang sikasikaan kay na may gingon nga sugo sa bata wan po kay bang inahan sugo sa bata. Namin ana bigid ba mo natural man ang mga no. Kada bitong ingon nga pag Mabdus kuno niya pertigyog kuno ara og naong siyang bana. Mura jud kuno nga isungay. Nagali ana uban mo kaog itim, Ati Presidente. Na ana. Mga mukaog itim. Kanang paliyo sa puspuro. Paliyo sa puspuro. Kanon. Kanang imo nyong sulugoon nga manugo ninyo maning kasingka dili na nyo dili matuyo kay tungod kun mato pa pung sugos bata. Inyo na lang gyud siyang antuson. Inyo na lang kinanahilayak naman mo. Inyo na lang ng tunlon. Apan inig kahuman ni ana inig panganak anak kumahimo papulian na lang ng maid yung suporta ang bata. Kay basig mangita ng pugmanghod. Ngita bumangga. Pero bam, Ha? katong pagpangani mo sa imong gibati. Singahan? Pagpangani mo ba? Pangaan nimo ba? Pangaan nimo. Sa imong gibati sa imong pagaan. Sa pangaan mo. Ha? Tubag, uy. Di man mabati. Gotong-gotong mo ka Di man madungog. Di ba dungog? Kamurag yo'y nakaingon, kamurag yo'y rason nga nung nahisalaag ang inyong anak tungkol kay di ba mo modaan nga dunay gamay sang diferensya, inyo tang gitagaan og limitasyon, inyo lang gimonitor. Ug unsa niyang gitanaw gaduwa ba sining email, gaduwa ba na siyang scatter, kinagkom ka nagdaog. Roblox. Lain man ning giduwaan gud. Laim yang giduwaan mo na nga nakadaog ba ka o napildi ba ka ha? Basta ang ginawaan niya bam bimbang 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 Bimbang. Dada Sintilwe. bimbang Gulyat sila. Ako nang giingon, inig panganak na inyong sulugoon, papulian na og suportae ang bata. Inig kahuman, pagpahibaw ka mo. Ay nga. Ako mo puli
Sama mo na ka tingin lumanon. Kuna ko ang puzzle, tihan.